and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Mao ni siya eh. Mauni ang imong mahal? Yes, sister. Mahal kinako siya, sister. Ibalik siya nako. Please. Oh. Ibalik siya nako. Mihila ka, Milan. Gimingaw na kay ko sa kong mahal, sister. Mituo ko nimo, Milan. Siya ang una o katapusang pinuhat nga akong higugmaon. Pero makasabot ka sa tingali sa iyang sitwasyon. Mahimong guilty lang gid siya sa gibuhat sa iyang amahan. Wam siya labot sa gibuhat siyang amahan. Ako ba gani milaban niya? Siya lang gusto siyang binuangan siyang amahan. Ako may misugat niya. Ug ako siyang itaguan aron di makita sa salbahis niyang amahan. Sister, bisag amahan niya ang mipatay sa akong mga ginikanan. Dili ko siya iapil sa akong kasuko. Bisag sa pagpanimaos. Nakailakay ko sa akong mahal, sister. Naluoy ko nimo, Milan. Asa man ti ka makontak? Animal, unsaon ako sa pagawas na ini. Murag taon-taon lang doon ako'y madungog na si Rin gikan sa patrol car. Murag, doon ay nakatip sa mga pulis nga niya ako din ay magtago. Litsi! Di na yun ako makaadto sa gilauman ako makatabang ako. Kinahadlok ko nga tingalig, mabantayan na hinuon ko. Taod-taod lang nga doon ay muaging patrol car. Unya, doon na naka-schedule sa misa dito sa simbahan dong. Doon na, Noy. Lagig sige grooving ang mga pulis dito ng dapito, no? Nagtuom gud sila nga tuwara sa mong dapit ang salbahis nga Senyor Emilio. Utahol pa tayo gyapon ka itong Senyor Emilio dong. Ah. Ikaw nagkitag-iis asinda. Naanad lang, Noy. Hay nakakaroon ang akong mahal. Gimingaw na kay kunya. Gusto gid unta ko maato sa simbahan kanina. Nganong wa man nimo buhata? Mahadlo ko nga tingalig mobalik og kalit ang baboy kong amahan. Ayaw lagig balik ka sa ang imong amahan, Hazel. Ay, ambot ba, sister? Nawa gyud ang akong respeto niya. Hazel, tao lang ang imong amahan. Tao lang sab ko, sister, nga gisakitan. Nga nagdumot kay iya manunta kong anak pero gusto ko niyang among-amungan. Wa tingali simba-simba ang imong amahan. Ingon gyud ana ang buhaton sa mga tao nga wa gyud pag-ampo. Wa gyud simba, sister. Kay mao may iyang gipakadiyos ang kwarta. Sa iyang kakog, ako mo inag-antos. Dili ka man unta makantos ba? Kung mobalik ka lang ni Milan. Wa naman sab kani siya mo balik din eh. Oh, may balik ko eh. Kinsa? Si Milan. Kanus sister? Kadtong pagsuod na ako din maoy iyang paglakaw. Dinhigit siya, sister. Tinuod yun nga din siya. Kung migawas ka pa ganiha, imo gid unta siyang makita. Dili na gitingali mi meant for each other. Abi ni mo, Hazel. Mihilak baya si Milan. Samtang nagpakitabang na ako nga ibalik ka nga niya. Sister. Mahal ka kaayo ni Milan.
Ako siyang gipasumbingayan nga kung magtipo na mo, dili ka mahitabo nga masudyaan kaniya tungod sa gibuhat sa imong amahan. Pero hugot siyang nanumpa nako, Hazel, nga wa kay labot sa gibuhat sa imong amahan. Busa dili gid mahitabo nga iya kang sudyaan. Gimingaw na sab ko sa akong mahal, sister. Unya, ihatod ti ka dito ni Milan? Sister, Mihilak na sad ka. dili ko lang gid kapungan ang ako mga luha, sister. Ikaw ra gyud nagsilot sa imong kaugalingon, Hazel. Abi nimo, kun wa pa lang ko maghuna-huna nga tingalig, mabasol ko sa akong sobrang pagpanghilapot. Ako nang gidasimilan dinhi sa sud sa kong binto. Kung ibo pa ng gibuhat, sister, dili ka na sad makakita na ako. Oo. Unsa? Milan, naibaw ka na sa oras sa misa sa ilang simbahan dito? Naibaw na, Nay. Nay, unsa ka kung gubo na ko ang bay asyenda. Ha? Nganong imo man ning gubon? Buhaton akong garden, Nay. Ipaguba na ko ang bay asyenda. Unya, patamnan ko nig mga buhak. Aron mo balhin ang kabakaba sa bay asyenda. Maayo sab na nga imong nahuna-hunaan dong. Kung may makabalita sa kumahal nga may nga ang bay asyenda usa na ka garden. Dako nga akong pagtuunay nga mubalik siya din eh. Husto. Ang kaba-kaba good may nagdugtong sa duha ninyo kakasing-kasing. Nakasiguro ko nga malipay si Hazel nga giguba ang bay asyenda o gihimo mo kining garden. Mauna na eh. Ako nga doon si Sir Dean. Basig doon na siya kaila nga muguba ning mong bay asyenda. Unya, maghimo garden. Unsa naman lang sila sisila. Ang ubang nanarbaho sa bay asyenda dong. Mawad-an silang income. Magpahimo kog bay na eh. Alang na to. Nga mahimo na tong pahuwayan o mahimong sila lang gihapon si nang sila ang kusinira. Unya ang ubang nanarbaho. Sila mo atiman sa garden ay. Nindot. Sige dong. Ato dayon si Sir Den. Aron matrabaho dayon ang imong plano. Hoy, Uy, ako yung magtawag ka rin. klaro ana? Baka kun gyud ka no? Saan ako gibakak ni mo? Nangutana ko nimo kung manglakaw ba mas Milan. May balibad ka. Ngano na kuyog mo lagi mas papauli? Karen, di lagi gustos dumilang nga doon na may kauban sa mong lakaw. Hinungdan nga kung pahuwat unahan o dito na siya musakay. Ngano wa man ko nimo sultihi? Alam, musulti pa ko nimo. Aron mahayan ko sa kung amo. Gusto kong mutabang ni Milan. Kung gusto kang mutabang, ayaw supa kang gustong dumilan. Nagpapapil sa gano? Wow eh. Pero si Dumilan ang way gusto nga doon na may kauban. Labi lagi kung ikay mauban. Gusto lagi kong mutabang ni Milan? Nya. Siya may way gusto be. Siya may mong mahimo ana. Karen, dawata na lang yung kapildihan. Sayon lang gid kaayo mo musulti ana. Wa lang ninyo huna-hunaa. Nga hapit ako mabuang ni makabuang kong pagbati. Mao ganing giing nante ka nga dawata na lang kamatuoran. Nga nabuang sab si Dumilan ni Dahisil eh. Shit! Kaning wa na problema Milan. Karon dayon, mangita ko gumuguba sa bay asyenda. Ingon man katong giingon nga mga tanom nga mamuwak. Gusto lang ko sir nga di na magduha-duha nga kumahal sa pagbalik din eh. Kay lahi na nga bay asyenda ang makita niya. Ingon bitaw si Mirasol nga ganahan kay kaba-kaba si Hazel. Ang kabagaba sir, mo hinungdan. Nga nung nagkadugtong ang among duha ka pagbati. Okay, way problema. Pero asa man taon mo puyo si Butoy mintras tanto? Adto sa amo sir. Unya ang
nanarbaho sa bay asyenda. Dili sila mawad ang trabaho, sir. Sinang sila, siya gyapoy ko sinira. Ug mo iyang pakanon sinoy butoy. Ug ang muatiman sa garden. Okay. Ug madayon, masugdan nagguba ang bay asyenda. Unya, nahibaw na si Butoy. Ako rin siya sultihan, sir. Walang gitibaw nga matipon ko ninyo ng Ingon ana man gyud ang kinabuhi sa tao botoy. Karon to kas ilawom. Pero dili lang mahibaw-an nga ini kaugma. To anasad kas ibabaw. balag nag-asa ko nang Basta di lang ko anong Senyor Emilio nga akong amo. Dili ba ikaw may piniyala ni Emilio? Ako man noon. Pero kung niya asas bay, asinda, magkinto ko Kay kalitan ng kagsaba. Milan! Milan! Murag si Karen man ron. Naunsa, murag perting sukuha man. Milan! Murag perting sa ko agi nung. Karen! Oy, ngano ka? Hain si Milan ang? Tuwa sa ilang sirdin. Ngano man unta? Ngano nagbuot-buot siya guba sa bay asyenda? Buot-buot gud Karin. Nga ang bay asyenda, ingon man ang asyenda, gipanag-iya naman ni Dungilan. Unsa may nagmatuod nga siya naging ang tag-iya sa bay asyenda? Wa pa baya mo surrender si Senyor Emilio? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!